Sira mo boy, kaya nakastuyan na nagbrikay katan na Matas-tasatan boy, nung sagtagikan. Ata tinarigat ikatong boy. Sanga-sanga nata. Nay, kaso mata nay. Ati timang pirpir di sigay boy. Nabiyag sapay nay. Biyag pa ni boy. Nabiyag pa nay, garaw-garaw pa yang niya. Nay, boy, sayang ati ni. Bulig ka ato ni. Nay, agak bulig eh. Ang utim lang, ang mom no, nang klase nga lang yung side. Hindi, tilapyan to pa yung mo. Oh, Gini, gini. aja day. Oh. Ito pa na. To. Balangin. Naman to ata na. Uy, wala pa lang boy, nabarkya ni Rabi. Ato ni sundutan ng dama. Tamala ta pang pulutan ta. Sige, sige, tagal nga to. Hindi kayo naman ni Rabi boy. Tinaw. Nagbidda-bidda lang akong suna, madipay, kaslawan tama na. Ben. Namis mo ni Ben? Uy. Kung natikikaya mo kayo naman, mati nga sa account. Nagsak nga kasama nga niya. Bagay ah. Nabarparte ako, suna, nakaisin pa lang. Kapait ako na. Boy! Isa ba na boy ni? Sa kariwatin ni, nabasa. Wala. Kapon na nga tata. Ha? Natin, nagtiroplano natin boy. Nay, sa kariwatin ni boy. Bilag mo boy, bilag mo. Mapalimpay na tataw. Bali nata, basta mamagaan. Magkibilagan na ka. Tanay nga ito tibulong Kanya ka Balanit. Siya nakakita. Ang katam, subyana kata. Jamba, wala akong mahalatan boy. Sa kaributan. Ay, saktaw lo daw ang pulutan. Pangaraktan. Tama ko na. Ore, may isang isatan boy. Hindi ka pa butan daw mga tusigay kong boy na eh. Hindi. Naunaan pa sa amon, naman sa nagsangat ay. Boy, ni, nato ni. Tuwa tumit mala na, mading alamay. Basta sigay mo. Basta siguro ni, palubusan pa. Tulubusan. Pray like a bird meat lang ata. Di may mga tao eh. Ate tikabsa ni ko mas rider black, kitang tulo na. Katulo na, naglukan. Digdag po. Sulol mo ito. Digdag! Oh, sayang ata. Masasultupan pa. Nay, magudwa ka may isang sigay kong boy, yung namahalan. Nako! Hindi talaga makamove on grabe mo. Ang ano? Kasi ano, main in love ka, nakaisin ka lang. Kuna. Ikintay na lang ang sumimangot ka, na in love ka garaw. Sa bano, nabarbartig ako. So na, normal pa lang. Tapos nakaisin. Ah, nakasjay boy, nakaisam niya may sa tao, tapos naging inaw. Muriyo tayo. Ang pakita na pa kanyak dira rimo na ni Bensi ka, nagtintas. Isag swerte hadi nga tao, hindi pala ma-hostel. Nay boy! Uy! Takal boy, nay! Uy, pantat. Mapaling pa ati boy. Ang tanda ah. Ang pa na boy. Takal ni boy. Ada itulot ang boy, mabali natin ay. Kaso narigat ati boy na, kita manay. Sirot-sirutay. Kaya mata. Katpay na tatawi. May katata, nakaunig kita, madikit di makarawarin. Bagay ah. Sardinas lang kaya mo nga ako ay. Madi makawari lang guys. May isang bilog di matumbanatan, boy. Buka boy, katindak singil na. Ah! Tunay niya, nagsikilay. Madi nga ko sinsina, baka mapayatan tayo ko, ano, singil na. Ay, diyan eh. Pagti ko ano na may katapay ataw eh. Buka ah. Maperte sige ko to. Nay, Takil tuming amay. takko lang na singit-singit na bagbagi na kita man ay. Ang utang man boy ni mabalimpay. Nagkakot lang, boy. Pangdahay nga tayo, mabalin natin. Daing, sigurado ka. Uy, naman di masaya. Nag-girt boy na eh. Sikat ako kam, ang buko na eh. Daan eh. Kaukuha lang di kalman. Sa akin, maperte ako di sigay ko nakastaw eh. Gusto, di barbas na. Alangan boy. Ang singit-singit na nga talaga ni boy na eh. Tapos puspul pa yung barbas na ata palutad gaya mo na kasi barbas mo na eh. Kakamatan. Siyempre, Kakakaan mo ata na tungron. sabi ka boy. Ang bigla nga rin tama di Rabi, kung nakalang rotate. Sa bala, maperte ka talaga boy. Project ka talaga ti sigay ka.
Yan, nanik katay. Parta ka maboy, kasano nga rin mga makaduta ngay. Kung kamat apay kas karya, insi tagtakkel atin ay. Tala makahalat kasi katakkel man ti sigay ko. Puro araw ti magalak. Napanay. Tumo tati boy ah. Tumo. Daangot nan, idaing talata. Matipay, mabaling pa yata uy. Takto ni boy, yung takan tayo sa natin eh. Sa tayo kayos na niya. Kita mawanay. Tama, oh, di ba? Yung lakit. Lumot. Yan sa bawah na to, lumot. Oh, tatong mo di boy na, labiyag siguro di boy. Dinay, danay. Wala di boy. Ha? Oo. Samantalang tamboy. Ay, paltak man ang boy, si kamagi ka boy. Paltak man na nagtakil na eh. Puro paltat mo tinala na to. Wala, duwa da boy. Duwa. Nay, duwa. Nay, Duwa. wala. Nay, wala. Naglaban dati boy, so naikwada na eh. Nay, naglaban da. Nagapadaya. Nagapa da. Siguro ataw kang kamatan na di ko. Natawag ti kastoy nga lamais. Paltat versus ludong nga ya. Ludong ata. Uy, ludo nga taw eh. Pada mo lagay mo na tao laga papa. Pati kaya mo lamis. Di kita eh. Kaboy kamit nga gilusutin. Aki kitang maanay, pinamayan na mo ni si kamang mait. Talang mo gabi, naglaing ka gilusot. Hindi nakakidim ka. Nakadunga pang pansin mo. Hindi, kitang maanay umulag di nalusak eh. Asangnan. Nadudugan. Sirtita sa talang aldaw. May katwapay na ati boy. Matupay sa atin na boy. Di ata pa lang ni, talo kay mabalinin. Hindi matita sa atin ay. Hindi agala ta pweta ni. Kita man ay nabagisan na yung boy. Isug-sug-sug ng duti pagbagida dito eh. Ang muna mga. Mati-matin na gata, tumpang mula ito, nataya ito yun, apay lumangoy pa yata, uy. Napanay. Nakaliskisan mo, mati ka marigatang nagkaliskis to yan. Paano, napugsa-pugsa ta sige. Hey, napugsa yung mata mo eh. Kontrol ko ata. Nakaliskisan mo, mati ka marigatang nagkukot to yan. Kita ma, yan, kiti. Ati man na, hindi kong kunakaw. Mario Yusef. Speaker ka. Dito ka boy. Di ka mo boy oh. Kaya nakastuyan na eh. Nagkrikay ka na eh. Matas-tasatan mo, nung sagtagikan. Ikatsamsambana mo kami, puro paltat. Win namadimit nung panay, aro-aro kas kada ko. Gurami. Ano, masabalimit ati, lasan. Lasang labos mo lang, pare-parehas mo lang. Masata palta. Wow, Sa bana, narikat talaga ati boy. Nay. Tita nga kwan, sumunod nga malpasan boy. Siguro atoy may kat ko ati boy, alas 6. Makain inumak pa danumin boy, yung pa balot na nga dano. Si kantumag Tapagan kami. natin karabukod kun boy. Apay si kalang, yakto pa nay. Siya mga kati boy, talaga pisaga ato yung sigay nga ito yun. Yung ubalin inumin natin eh. Mabalin. Delicate. Ata boy, nalakon. Nalakon boy. Kita mato pakitag tamtam mato. Awang bukbuk natin sigay. Uri na bayag, basta analwatan sa sigay mo. Boy. Tikwa nato boy na teknik na boy. Kita maano tabo na. Awang boy. Kasta kalinis boy, uri na bayag. At least awang bukbuk na. Yan na talaga boy. Oh, daman dyan ni boy oh. Atay boy. Nakaw. Nakaw, kabukbuting ati boy. Tagalinis tilubog ati boy. Yan ito rin. Kabukbuting mo boy. Ata tinarigat ikatong boy. Sanga-sanga na ata. Nay, kasi mata nay. Ati timang pirpir di sigay boy. Nabiyag sapay nay. Biyag pa ni boy. Nabiyag pa nay, garaw-garaw pa yang niya. Naluto na ata, oy. Nagmait itsura na, pang aquarium sa mata ata boy. Boy, narigat ati boy. Ati tika visit ko boy. Kati mata, perdin nata sigay mata. Ati ka raw, narigat ikataon. Nanay ka matoy, napirdi sigay mong boy. Hindi. Nagkaduma namin nga kakuanan. Hindi. Palikpik nan.
Dapat inukol mo, mapapaltat. Ati ko lang raw. Tamo na singil nata boy. Piko na mga singil nata oy. Para mga kasan boy. Muna. Tunong boy na masata oy. Para mga kasay. Narigat ati boy, sumurin din ati boy. Bayagan ta sa ta boy. Nandaman ta ating boy. Bati, Nandamatan boy. Naragan na bay kata. Tanatan. Ay, nakabuwatan, nakamanuatan. Duwa nga kasi tato yung boy. Nay. Kamay. Lamok ng dyan, purpose ng mga kapatid. Bakit naman ako naman ay bumbong sumay. Bakit, barbabati. Kanin na mami na dyan. Muray lamis nga, nadurba ba yan? Oh, tama na din boy. Ada sigurado boy. Ay, okay sa pangan ni nakalusot. Nay, nayangat nay. Inayadim lang amin ah. Mati apat, tayo pa yata. Pagbangon pa lang siguro ata nakatakas ay. Ay, boy, sayang atin eh. Bulig ka ito ini. Nay, nagabulig eh. Ang utim lang, ang mom no, nang klase nga lamin sa'yo. Hindi, tilapyan to pa mo. Oh, Dini, dini. aja day. Oh, tam. Swerte. Swerte boy. Boy, gold piece ata boy. Tagol ka siya. Ay, gurami boy. Taga sa kulay na. Umurawan na si kama mo mabagkay. Boy. Madihango na boy. Nabuyok boy. Pa! Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang iniintay mo? Check out mo na yan!